Contingent sa Lapu-Lapu City lakip sa napug ka mga Sinulog contingent sa mga misibog sa pagsalmot sa Sinulog Grand Parade. Ano ang report? %% ng andam ang Lapu-Lapu City Contingent alang sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Samtang mga finishing touches na lang usab ang kuwang sa ilang mga props. Apan gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga nakahukom siya sa pagpasibog sa contingent sa Lapu-Lapu City sa Sinulog Grand Parade karong Domingo kun idayon gayud sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga sa SRP ipahigayon ang ritual showdown. Gipasabot ni Chan nga tungod sa nasinating padayong pag-uwan-uwan ug wa pagyud hingpit nga maandam ang venue sa SRP, nakita niyang mabutang sa risgo ang mga mulangkob sa contingent. We decided nga ang safety sa ato ang mga contingents, no, sa ato mga dancers, propsmen, no, sa ato mga DBC, and especially the spectators at my ato mga taga-Lapu-Lapu nga ato dito. So might as well amo lang i-secured ang ato ang mga bata, no. Hinoon gipasabot ni Chan nga kun ugaling ibalhin sa Cebu City Sports Center ang venue sa ritual showdown, hayan mopadayon sila sa pagsalmot. Dugang ni Chan, dili man mausik ang gigahin sa dakbayan nga 1.9 million pesos alang sa Sinulog Grand Parade sa ilang desisyon nga pagsibog kay mosalmot man usab sila sa ika-50 ka tuig nga sinulog sa Carmen sunod Domingo. Hinoon padayon nga mosalmot ang Lapu-Lapu City sa Indigay sa Festival Queen karong gabii. Apan sa pagkakutlo ning balita, padayon pang gi-verify ang mga taho nga nadawat sa mga choreographer nga kun ugaling ang makoronahang Festival Queen walay contingent sa Sinulog Grand Parade. Hayan hukasan kini sa iyang korona. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.